Adunay upat ka lalaki nga nakabaton og mangilad nga balatian. Tungod niani, nabalaka sila basin ipagawas sila sa ilaha nga syudad. Dito sa gawas sa syudad, adunay bagang kasundaluhan nga walay kaluoy gusto mukutlo sa ilahang mga kinabuhi. Apan kay kining ilahang balatian makatakod man, nakadesisyon ang ilahang syudad nga ipagawas sila. Dito sa gawas makahadlok kaayo. Busa nagpundo sila duol sa gate, namasin nga sila tabangan, apan walay tabang nga gihatag ngadto kanila. Niabot ang dakong gutom sa ilahang nga lugar, ug wala na pud sila makaon. Busa nag-ingnanay sila, kung magsige lang kitag lingkod di ani, mga matay kita. Kung mangadto po kita sulod sa syudad, mga matay kita sa gutom. Kung maglingkod kita di ani, mga matay gyapon kita. May pagmangadto kita sa kampo sa kaaway. Kung dili kita nila unsaon, maayo man. Kung ilaha kitang unsaon, then bahala na. Total, mga matay raman gihapon kita. Busa pagkilom-kilom na nangadto sila sa kampo sa kaaway. Apan pag-abot nila di adto, walay mga tawo. Ngano? Kay gipabati man sa Ginoo ang mga kasundaluhan sa kaaway ug tingog sa mga karwahe ug sa mga kabayo, ingon man sa kagahob sa dakong pundok sa kaaway nga pasulong kanila. Busa nagtuo sila, ang hari sa Israel nagsuhol sa mga hari sa Ehiptohanon ug sa Amorihanon para muanhi kanato aron sa pagkutlo sa atong kinabuhi. Busa nangahadlok sila o sa pagkilom-kilom nanagan sila palayo o gibiyaan nila ilahang mga kabayo, mga asno, mga tulda, mga kabutangan o wala kini maunsa. Sa pag-abot sa mga sanglahon di adtong dapita, nanulod sila sa tulda, nangaon sila ug nanginom, gipanguha nila ang mga plata, mga bulawan ug mga biste ug ilaha kini gipanaguan sa layo. Namalig na pud sila sa isa ka tulda, mora po ilang gibuhat nila kaupat ka beses. Ug niingon sila, dili maayo ang atong gipangbuhat. Karong adlaw mao ang adlaw sa maayo nga balita. Kung magpakahilom-hilom lamang kita hangtod mabuntag, hingsakpan kita ug silutan kita. Mangadto kita sa balay sa hari ug sultian ta siya sa maong panghitabo. Busa nangadto sila dito sa gate, gisultian nila ang mga gwardiya ug ang mga gwardiya misulti sa hari ug ang hari miingon, base nanago lamang ang mga kaaway. Unya inig-adto na to diadto, ilaha kitang sakiton. Busa ilang gisusi. Pag humagsusi, wala man mga kaaway na. Nanglakaw na, nanaga na. Sa pagkatungog sa dakong panon sa katawhan sulod sa syudad, nangalipay sila, nanggawa sila, perti nilang daghanan, nangadto sa kampo sa kaaway, nanginom, nangaon, nangabuso, gipanguha nila ang mga bahandi. Ug niadtong adlaw, ang isa ka gantang harina, paliton na lamang isa ka plata. Ingon sa pulong sa Ginoo. Niadtong adlaw, ang giisip nga mga tawo nga maghatag kanilag balatian kay makatakod man kini, maoy nagluwas kanila gikan sa kamatayon sa kagutom. Ang upat ka sinalikway nahimong mga dakong bayani adtong panahona. Kini nga storya mabasa nimo kini sa 2 Kings 7:4-16. Now unsa may lesson ni ani nga panghitabo? Unang-una, dili bot ipasabot nga ikaw ubos sinalikway og tinamay, dili ka na pwede mahimong bayani. Kung bulawanon lang ang imong kasing-kasing, himuon ka sa Dios nga bayani. Someday ang mga tawo nga gatamay, gapaubos kanimo, muduol kanimo nga malipayon og magpasalamat sa imong bulawanon nga buhat para kanila. Lantawa kining mga sanglahon, bisan sila gisalikway, apan sila nagbuhat og maayo nga butang para sa mga katawhan nila sulod sa syudad. Busa nahimo sila nga bayani. Kung wala pa nila gisulti ang maayong balita, daghan na unta ang nangamatay nga mga tawo sulod sa ilaha nga syudad sa kagutom. Kung ikaw ipaubos, ayaw pa ni malos. Buhata ang maayo sa mga tawo nga gasakit sa imuha ug ang Ginoo mohatag kanimo og panalangin. Tan-awa kini mga tawhana, kung nanimalos pa sila, panalanginan ba sila sa Ginoo? Mahimo ba silang bayani? Dili. Apan magsilot ang Ginoo hinuon kanila. Dayon kung naa ka sa kalisod, saligi ang Dios, kay ang Ginoo ang kontrol sa event. Tanawa, ang mga sanglahon ba di ay ang nagpalayo sa mga kaaway? Dili oy. Gipalayo sa Ginoo ang mga kaaway. Gipabati sa Ginoo ang mga kaaway o mga tingog sa karuwahe o sa mga kabayo o sa dakong daguhob sa mga kaaway, sa mga sundalo nga padulong kanila busa nangahadlok kini. Pag-abot dito sa mga sanglahon, wala nang kaaway. Ang Ginoo magakontrol sa event. Busa kung naasab ka sa kalisod karon, hinumdumi kini,
ang Ginoo nga kontrol sa event. Sa paglakaw mo padulong sa imong destinasyon, gihawanan na sa Ginoo. Busa sa ligi ang Ginoo. O kung maabot na nimo ang imong gipangandoy, maabot na nimo imong nga success, give glory to God. Kay dili ikaw lamang ang nagbuhat niya na, kundi ang Dios ang gauna sa imuha. Naisikat nga sulti, panimala si ang kaaway pinaagi sa imuha nga success. Sayop ka na mga igsoon. Higugmaa ang kaaway ingon ni Kristo Jesus. Ayaw gamita imong success para ipanimalo sa kaaway, kundi gamita imong success para imong kaaway ma-bless sa imong kinabuhi. Sa pagsulbad sa inyong problema, saligi ang Dios nga siya mohatag kaninyo og kaalam. James 1:5. Kung kulang mo sa kaalam, pangayo ka mo sa Ginoo. Tantawa ra gud ninyo. Kining upat ka sanglahon. Ilaha ba gyud tong huna-huna nga moadto sila padulong sa kampo sa kaaway? Or gitagaan sila sa Ginoo og huna-huna nga moadto sa kampo sa kaaway? Nasalagma lang ba kadto? Dili mga isuon. Gani, gipapahawa daan sa Ginoo ang mga kaaway ditong dapita. Gipadungog sila og mga tingog sa karwahe og sa mga sundalo og sa mga kabayo bisan wala ginagod, pero gipadungog sila sa Ginoo aron nga manghawa sila. Aron nga inig-adto sa mga sanglahon, wala nay kaaway diadto. Now, plano sa Ginoo nga mawala sila diadto, plano usab sa Ginoo nga kining upat ka mga sanglahon moadto didto aron mokuha sa mga pagkaon og mobalita nga wala nang kaaway didto aron ang mga Israelites maluwas sa kagutom. Kining upat ka mga tawo, ilaha ba gitong plano nga maadto didto? Or tinagaan sila sa Ginoo kaalam para nga sila makaadto diadto? Yes, mga igsoon. Katong ilang giingon nga mangadto na lang kita sa kaaway kung unsaon ta nila? Total mga matay ra man gihapon kita. Kadto nga panghuna-huna, iya kadto sa Dios. Mangadto kita diadto kung ilaha kitang ayuhon, then maayo. Kung ilaha kitang pamatyon, then mga matay ra man gihapon kita diani. Kadto nga panghuna-huna, gikan kadto sa Ginoo ug tan-awa. Kadto nga panghuna-huna mo'y nagluwas kanilang tanan gikan sa kagutom. Mga igsoon, kung naa ka sa kalisod, pangayo og kaalam sa Ginoo ug moabot ra ka ng idea sa imong kinabuhi para mosulbad sa imong problema, salig sa Dios. Dayon kung naa kay kaalam sa pagsulbad sa problema, inigsulbad sa problema, ayaw ingon nga bright target nako Hoy, naabot na nimo ang kaalam kay gihatag ka na sa Ginoo sa imuha. Give glory to God. Unya hinanumi kini. Kung naa ka sa kalisod o baka sa sakit o sa problema, gituyo ka na sa Ginoo para maangkon nimo ang gahom niya sa imuhang kinabuhi. Yes. Dili makakakita sa gahom sa Ginoo nga mo-work sa imong life kung wala kay sakit, balatian unsa pa diha nga problema. Gani gagamiton na sa Ginoo kana nga balatian aron ikaw makasubay, makatunong ngadto sa imong sakto nga destinasyon sa gahom sa Ginoo. Tantawa ra guning upat ka buok sanglahon. Kung wala sila gitugutan sa Dios nga makabaton sila sanglahon, sila ba ang magamit sa Ginoo para moadto didtong dapita? O mag-announce dayon nga wala nang kaaway diadto? Dili sila magamit kung napa sila sa sulod. May gani kay naa sila sa gawas. Ug ang pamaagi para sila makaadto sa kampo sa kaaway, dapat naa sila sa gawas sa city. Ang gibuhat sa Dios, gialaw nga sila makabaton o sangla. Mga igsoon, ikaw nga nagsakit karon, basin gialaw sa Ginoo nga magsakit ka aron ikaw mo'y magamit sa Ginoo pagsangyaw sa dakong gahom nga mo-work sa imuhang kinabuhi ug sa ilahapon nga kinabuhi sa future. Wala masayop ang Ginoo sa paghatag sa imuhang problema na matyan ba ka, nagsakit ba ikaw, dako ba problema imong family, uy, gialaw ka na sa Ginoo kay naa siya dako nga plano. So malabot nga panahon magpasalamat na lang ka. Lord, salamat kay niabot ka tong problema. Kay kung wala pa, then dili na ko ni ma-experience nga butang karon. I do not know kung unsa man ang ma-experience nimo sa future nga ihatag sa Ginoo sa imuha. Pero sa ligi, nga kanang nahitabo sa imuha karon nga bad things, apil ka na, dako ka na nga yabi para ma-experience nimo tong good future. Tantawa kini sila. Uy, gapasalamat ni sila, may gani gisang lata. May gani nata sa gawas. Kaya kung wala pa, then magpaabot na lang ta sa sulod sa syudad nga mga matay kita. Diba? Dayon kahadlok ang Dios. Kung naay dakong panalangin nga niabot sa imong kinabuhi nga kabalo ka nga dili lang na para sa imong kung dili para pod na sa uban, kahadlok ang Dios, i-share na sa uban. Kaya mo
adunay discipline ang Ginoo nga ihatag kanato. Kung atong luumon ang tanan nga panalangin, nga kabalutan nga gihatag kana sa Ginoo kanato nga sobra-sobrang panalangin para nga i-share pod sa uban. Example, sa hinabang. Kung nakabalo ka unsaon para makabaton sa hinabang, then i-tell na sa mong silingan. O bagka pamaagi sa pagnegosyo, kabalo ka nga effective ni nga way, i-share pod na sa uban. Labi na gid sa maayo nga balita sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa imuha. Kung ikaw nakadawat sa kaluwasan ni Kristo Jesus, unsaon kini nga maangkon, i-share pod na sa uban. I-share na sa ilaha aron dili lang ikaw ang malangit, kundi apil pod sila ang malangit. Isangyaw ang maayo nga balita. Karong adlaw, mao ang adlaw sa maayo nga balita. Isangyaw ang pagbalita kanila sa kaluwasan mahitungod kang Kristo Jesus. Ayaw pagpakahilom, aron dili sila mga matay, aron dili sila mga imperno. Kahadlok kay ang Dios. Ang Dios mo disiplina sa mga anak nga dili mo sangyaw sa maayo nga balita.